pagka-irresponsable. Usa ka pamilya nga nagmunang sa tungang kaluhod na iwalas na kawayon sa mga silingan. Dili ingon niini ang imong gugma o Ginoo. Ang Bisibito karon naghisgot og domestic church. Ang atong balay o pamilya usa di ay kagamay nga kapilya o simbahan. Anaon ta ang pagkamay ng puon, paglumaay o pagpinasayuay. Labaw sa tanan ang pagtahod o pagrespeto na gihatag sa gasa sa sexualidad sa usa-usa. Sumala sa pagtuon o pagisusi. Ang dakong imoralidad karon sa katilimban o bisan gani sa simbahan. Mao nga dili ang paghatag og bili sa dignidad o ang kabilihon dining maong gasa. Kay bisan unta nga mahimong ang kunong nimo ang tanang bahandi sa kalibutan. Pero mas ipasalapi man nimo ang usa ka pamilya na puno sa gugma o pagtinahuray. Pamilya mayano o dunay pagila sa pagtahod kanimo sa imong kabubuton. Miabot na ang tatnag ni Maria, bisan kaniadto pa siyang unang pagbungat. Ako ang sulgoon sa Ginoo, matuman dinhi nanako sumala sa imong pulong. Sa pagpaywalo sa anghel nga siya mahimong ginangan ni Jesus, ang kinabuhi ni Maria na puno sa pagtuo o pagkamasinugdanon sa Diyos. Puno sa paglakon o pagtugma, uban sa inahanong tugma. Iyang di matuto, di pangga, di amuma, o gitudlugan si Jesus hangtod na siya nitubo sa panglawas, sa kaalam o sa gugma at tubangan sa Diyos o katubangan sa tao.